Gipaubos sa drug test ng 3 ka mga polis nga sakop sa Sawang Calero Police Station nga ginambigit sa robbery extortion kansang team leader. Giakusan usab sa pagpanglugos sa babaeng biktima. Sige yung warrantless arrest. Wa pa hinuon mo gawas ang resulta sa drug test. Girilibuhan na sila sa ilang katungdanan o gipabus karon sa camp restriction. Samtang gisugdan ang kasong administratiba pato kanina. Unang mireklamo ang babaeng complainant sa Integrity Monitoring and Enhancement Group o IMEG batok sa raso ng mga polis nga nag-operate sa ilang Pinoyanan dito sa lungsod sa Minglanilla. Gisusi usab ni Cebu City Police Office Director Josefino Ligan ang pasangin nga dunay gitaguang silda ang Station 6 apan sa ilang pagsusi wa sila nakaplagan. The criminal case was already filed as per information by our intel officer. Na-file na last week. Ongoing pa ang mga evidence regarding sa administrative case. Tanang istasyonan akong gituyok. Gitanaw gid nako kung labi na sa kanang mga report nga na yung mga tinaguang silda. So far wala man gid.